Kaya man nakay dili mag-drawing ka mo. Tadi sa mo kuan mat. dungog sa atong nasudnong bandila. Kahibalo baka pila kabuo ka ang mga bata sa inyong eskwelahan? Buluhaton man. Ihulagway sa hunahuna ang mosunod nga numero gamit ang flats, longs, ug squares. Sulat ang numero nga gihulagway sa matag pundok sa number 1, 1,000, 1,000, 100, 100, 100, 1, 2, 1,000, 1,000, 1,000, 100, 1, 1. B. Gamita ang numero discuss aron sa paghulagway sa mosunod nga mga numero. 1,000, 100, 10. Gamita ang blocks, flats, longs, ug squares aron sa paghuhulagway sa mosunod nga mga numero. 1, 2, 3, 4, 5. 1,518 kabini sa mahugayin. 5. 4,200. 31 ka tawo ang nahitambong sa konserto. A. Gamita ang blocks, flats, long, ug squares aron sa paghuhulagway sa mosunod nga numero. Isulat ang numero nga hinugpon sa sindutong. 5. Gimita ang grid paper ay drawing ug color ang mosunod. Isulat ang simbolo sa numero nga gihulagway. 1, black, 8 flats ug 2 squares. 2 blocks, 5 flats, 7 longs ug squares. 3, 4 blocks ug 9 longs. Kung mag-ihap ka tugod sa 5,000 unsay sunod nga mga numero. Gamita ang blocks, flats, longs ug squares aron sa paghulagway mismo sa numero pananglitan. 5 blocks, 6 flats, 7 ako. Gamita ang binugkos nga straw, tinuod nga butang aron sa paghulagway sa mosunod nga mga numero. Ang unang numero gibuhat na alang kanimo. Kapit ako pen. Sulat ang numero nga gihulagway sa panagpuno. 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 100, 100, 100, 10, 10, 10, 1, 2, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 100, 100, 100, 10, 1, 1. Gamita ang blocks, flats, longs ug cubes sa aron sa paghuhulagway sa mosunod nga mga numero.